Kaigsoon, maayong gabi na usab kanatong tanan. Niya na usab kita sa atong oras nga sa atong panahon nga usa ka oras pag live. Kani atong live alang ni sa pagpahibalo sa tibuok kalibutan. Bahin aning tinuod nga tahas sa Ginoo niining atong kapanahunan karon. Bisan unsa ni katinuod, jutay ra gyud ang mutuo ani tungod kay pinili lamang ang hatagan sa Ginoo o kasing-kasing nga makasabot sa atong gihisgutan nga mga sangyaw. Jutay lang ang gitugutan sa Ginoo nga makadungog sa atong pagpasundayag sa tinuod nga iyang kaalam. Mao nga bisan pa nianang tanan among gipaningkamutan, akong gipaningkamutan ang paghatag kaninyo sa insaktong detalye. Yawat na lang nga kamo makasabot nga kani di ay kalibutan luwason sa Ginoo uban kanato nga iyang mga pinili gikan niining kamatayon nga nilamoy sa tibuok kalibutan tungod sa sala. Mao nga naghatag kita og mga tema aron nga ang mga tema nga bahin sa mga bahin sa tema nga wala mahisguti sa mga magsasangyaw. Kadtong wala masabti, mo'y ato ang gihatagan o kinabuhi, atong gihatagan o tugan, atong gitugan ang katumanan. Aron nga masabtan ninyo ang tinuod nga plano sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Adtong agi nga gabi adtong Wednesday, gikanta sa Monday, Wednesday, atong gihisgutan ang pinadayag sa Babilonia. Kay tinago man to sa una. Karon ang atong gihisgutan pinadayag na nga Babilonia. Nga kanang Babilonia dili ang Katoliko Romano. Sumala sa pasangil sa ubang mga Protestante nga kana kunong Katoliko Romano Babilonia. Dili na to ikahatag ang tinuod nga husay kung atong ingnon nga Babilonia ang Katoliko. Kaya ang Katoliko ni guwa dito pa dapit sa mga 3rd century. Diyan na sila ni guwa. Kay gisumpayan Manila kadtong buhat ni Kristo gikan sa Jerusalem. Mao nga kung atong pangitaon ang pagbalik sa Babilonia, mugwa ka na sa 1914. Kay imo mang isubtract ang tuig sa Babilonia nga ni-raise up siya to become kaning worldwide kingdom.
Nahimo siyang kingharian sa tibuok kalibutan. Nagsugod na sa 606. Kay nianan tuiga, nagpalibot naman siya ang hari diha nga si Sidikias. Wala na makasukol sa dihang gipalibutan niya ang Jerusalem. Wala na makagawas, wala na makatindog o balik ang Jerusalem. Kay niguwa si Nabucodonosor sa paghari ni Joachim. Dito siya miguwa. Unya, pag-abot sa tuig o pagpuli ni Joachim, iyang gipalibutan ang syudad. Mao nga si Joachim ni surrender uban sa iyang mga manggugubat. Kadtong mga maisog nga mga tao sa gubat ni surrender, ni kuyog ni Nabucodonosor sa Babylonia. Mao nga nagbutang si Nabucodonosor og hari dito sa Jerusalem nga si Matanias nga igsuon ni Josias. Unya gialisdan ang ngalan nga Sidikias. Sa ikasiyam katuig gikan sa iyang paghari, nisukol siya ni Nabucodonosor. Mao nga gipalibutan niya pagbalik ang Jerusalem sulod sa duha ka tuig. O sa ikaduha ka tuig, si Ezekias ug ang iyang anak nakatakas sila, iskapo sila. Kay ilang gibuhuan ang Jerusalem katong ilahang kuta na. Gibuhuan man niya moto nga niagi sila padulong sa Jericho. Pero gigukod siya sa mga sundalo ni Nabucodonosor o ilang nadakpan. Unya gidala sila dito ni Nabucodonosor sa Babylonia. Ug dito siya gipatay. Dilugit ang iyang mata ban sa iyang anak, pamatay sila dito. Unya ang iyang mga hari na nurinder. Totally anang panahon na ang Jerusalem pindaw. Hangtod dayon na sa paghari ni Ciro sa tuig 538 BC. Na muna sa istorya. Mao nga kanang 606 BC, iya kana nga istorya sa Babylonia. Muna'y pagpangita nato sa pagbalik sa istorya. Kay pangitaon nato ang sumpay sa istorya sa Dios sa kalibutan nga dito sa Middle East, dito sa Jerusalem. Pangitaon nato ang sumpay kay nagisi man to. Kadtong gingharian nga dito ni David ug ni Solomon kanang kingdom of praise. Kay mo man ay gingharian sa Dios. Masyado og malibog mo ani. Ang malibog ani kana rang di kayo himasa sa Bible. Tung igura sila nagminaw-minaw. Pero himasa mo Bible, di gid mo makaingon nga kani akong gi-preach tumutumo nako ni. Kay kanang gingharian sa Jerusalem, kingdom of praise. Kay kadtong mga tawhana nga mga Israelitas pagwa sa Egypt, niabot sila sa Sinai. Ni anang ikatulo ka bulan gikan sa ilang pagwa sa Egipto. Ni anang pitsa uno sa bulan sa Siban, nisulti ang Dios ni Moises, samtang si Moises dito na sa tumoy sa bungtod.
kauban sa Dios. Gisultian sa Dios si Moises nga kon kamo magapatalinghog sa akong tingog ug magatuman kamo sa akong kabubuton, magalakaw sa akong mga tulumanon sa pagtuman diha kanila, mahimo kamo nga akong kaugalingong bahandi katong Israelita sa ato pa maotoy kadatuan sa Ginoo. Mahimo kamo nga akong kaugalingong bahandi gikan sa kinataliwad-an sa mga katawhan kay ang tibuok na yuta ako man. Ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Maotoy ipahimangno kanunay unta mao nga kanang Dios gagama og saserdote didto sa banay ni Levi, pinaagi dayon ni Aaron. Muna yung subayon ani aron makakita mo sa sumpay sa istorya, kay ang kaluwasan nato tuwa sa sumpay, wala na sa Israel. Kay si Kristo man unta ang magpahiuli anang ginghariana, pero wa man siya dawatan nila, wala niya napahiuli. Dili ba ang tagna dire atong basahon ra guning tagna, kaning dili ni tagna saad no dire sa Lucas 1:32 ay mo kalimot ani. Karon gyud nga makatabang ta aning plano sa Ginoo narao ug iyang pagharian ang banay ni Jacob hangtod sa kanturan ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. Mao nay saad. Ang pangutana nako natuman ba ni? Kay ang kuan ani trono niya kang David man atrasa na to gamay sa 32. Siya mahimong bantugan o pagkatawgon nga anak sa labing halangdon o kaniya kang Kristo igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David ug iyang pagharian dito sa trono ni David sa Jerusalem. Ang banay ni Jacob hangtod sa kanturan ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. Ang pangutana, nakahari ba si Jesus dito? Wala. Wala siya makahari. Mao nga, wa man siya makahari dito. Iyang gisultihan tong mga Hudyo, sa mga matay kamo sa inyong mga sala. Gawas kung nutuo kamo nga ako mao ang Kristo. Juan 8:24 na. Mao nga, nagisi ito nga plano nga siya unta ang mulingkod dito sa trono nga mapahiuli niya kadtong trono ni David. Kay nagisi man to, gigisi man to sa Ginoo dito ni Salomon. Kay nakasala man si Salomon unang gigisi atong basahon. Basahon na to og wa pagisia. No, sa unang mga hari 11 itong basahon ni sa unang mga hari 11 di man ni kabisado ninyo sa ubang sangyaw ani sa ubang mga magsasangyaw di naman ni kabisado. Una nga dili na dayon ninyo kuan atong basahon na sahon na to busa ang Ginoong Dios niingon kang Salomon tungod kay kini imong nabuhat ug ikaw wala makatuman sa akong tugon ug sa akong kabalauran nga akong ginasugo kanimo sa pagka-tinuod.
Gision ko ang gingharian gikan kanimo ug igahatag ko kana sa imong kulipon. Gikan sa paggisi sa Ginoo, wa na to nabalik. Kaya pabalik anang ginghariana nga nahimong sama kang David. Only si Ezekias na lang. Unta, apan namatay si Ezekias. Pagkamatay ni Ezekias, nipuli si Manases, wala na ang gingharian sa Dios katong kingdom o priest. Wala na dito sa Jerusalem, wala na dito sa templo. Hangtod na dito ni Manases, dito ni Amon, then dito ni Hosias. Pag-abot ni Hosias, niguwa si Paraon Nigsaw, dayon napatay si Hosias, nipuli si Wakas, nipuli si Joaquim, nipuli si Joaquin, nipuli si Sidikias. Wa gito nabalik hangtod nga si Jesucristo na tao. O ang tahas mao ang sumpay adtong gingharian nga gigisi sa Dios. Nang di wa man to masumpay, gibalhin man to niya kung atong basahon din na. Munang ang sumpay ana tuwa sa gibalhinan. Kanang diingon nga sa Mateo 21:42-43. Ingon nga busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Tuwa didto ang atong kaluwasan kay kanang sumpay sa istorya sa gingharian sa Dios tuwa atong nasura karon gihatag nga mao ra gyapon istoryahan dito. Sumpay ito sa istorya. Mao nga kani akong sangyaw, dili yun tanan gasalig sa litra por litra. Kani akong sangyaw, dili gid masangyaw ninyo. Kay kanang inyong sangyaw, litra por litra ra. Dili mo mutuo, kung dunay magsangyaw nga sama nako, kay dili mabasa ang tanan nga litra por litra, inyo day ingnon nga self-opinion. Pero ni ay sampol. Sampol ni, sampol. Kaning kalibutan, gikumpos ni sa duha ka factors. Negative and positive. Wala tay kurente, wala tay kahayag aning kalibutan nga kining kurente kung wala ni positive o negative. Sila sa una sa Israel, ang ilang kahayag lampara, pinaagi og lana. Positive o negative to. Kaya dili to musiga o positive ra, di to musiga o negative ra. Kanipong atong kahayag sa Pilipinas, positive ni o negative. Kaya di ni musiga o negative ra, di po ni musiga o positive ra. Mao nga kaning kalibutan, positive ni o negative. Ang akong pangutana, naabay mabasa sa Biblia nga positive o negative? Naaba? Wala. Karon kay wala may mabasa diri sa Biblia nga positive o negative, dili pa ni tinuod nga naay positive o negative. Kay wa may mabasa diri sa Biblia nga naay positive o negative ang kalibutan. Di sa to pa, dili na tinuod nga naay positive o negative. Kay di man mabasa sa Biblia. Mao nga ang pungtaran nako, dili ba tinuod nga kaning kalibutan positive o negative? Kay wa man ay sulat sa Biblia nga naay positive o negative. Tinuod man nga positive o negative ni. Bisag gani kana atong algebra, positive o negative ra. Unya kaning kalibutan, algebra kani. Kaning Bible, algebra ni. Dili kay litra ra ni tanan, algebra ni siya algebra. Ang Bible. Na kay wa may babasa nga
nga kani akong sanyaw, di gini mahimo ninyo, rangkag yung pagkaistorya, di gyud mo makahimo ani. Kay dili ni kaalam nga hinatag sa tao. Wala ko mag-eskwela hermeneutic, exegesis, gift ni sa Ginoo nako nga wa ko kahibalo. Nga wa pa day ko mataw aning kalibutan na gisilig na ko sa Ginoo. Daan muna nga pagkadako-dako na nako makita nako nakita nako ni mga kahibulungan. I was 3 months old. 3 months old. Tulo pa lang ko kabulan. Gidala ko sa akong inahan dito sa kusina sa among balay. Dito sa bukid kayo. Sa Litan, Dina, Sambungan del Sur. Unya, gibutang ko niya sa salog. Ana? Gibutang ko niya dito. Nangihi akong inahan. Nangihi siya. Unya kay naduhaman ni kabuok. Ako tong bata, naama po'y ako gihapon gapindog sa loyo sa akong inahan. Pero dako mo ko kayong tao. Ngamura ko, munyaminto, ana, ang ako rang mata, ani, may maglihok-lihok, nana. Dili ko makalingi, di ko makahangat. Ug mulantaw ko dito sa mata, sa bata, nga ako to, makita nako ang akong inahan nga nangihi. Munay kinasingkasing nga tinuod nga akong testimony ninyo. I was 3 months old. Pag edad nako og 2 ka tuig, kay kaning bukid uso man ang parian, gibiyaan ko sa kong ginikanan, kay namarian sila. Nya giduyan ko, gipakatulog ko na las duyan, nakamata ko nga wala sila. Gitadyo ko dako kay tao. Ani? Pagkadako kayo iyang kamot ani. Nihilom ko kay nahadlok mo ko. Akong mga igsuon, buhi kay nang dako karon. Pero nahibulong sila nako. Kay duha pa lang ko katuig, di na ko nila malibak. Nakahibalo ko sa kuang gibuhat sa 2 ka tuig ko. Sa edad ko 4 anyos, gibutang ko ang among higdaanan kay ang among balay lagi kay bukid man, pobre man mi kaayo. Insakto ra man gina nga di mo mutuon ako kay pobre man ko, kamo dato man mo. Insakto ra gina na di mo mutuo. Ang tuohin ninyo kadtong mga dato nga pareha ninyo kadato kadtong mga tag-as kay kiniskwelahan mo tuuhin ninyo. Ayaw mo tuon ako kay gamay ako kay grado. Unya, pobre ang akong ginikanan, 14 pobriha. Mga lang ni kumuting kahoy, nilumak pa. Nilumak, lumak pa yun ang kumuting kahoy. Nga, kanang panahos ting init. Mao nga ang among balay, kuanra kaning saksa ang among balay, kanang nilala nga saksa nga murag pugaran. Muna ang among balay. Muna og mahayag ang bulan, mula po sa kong mata kay na may buho, na may buho. One time ani, dili ni one time kay kada gabi 4 akong edad. Kanang balay namo walay kwarto. Diretso ra nga sala inana. Pirtahan diri. Pintawan dayon pirtahan. Dayon sala. Ako kay kamanghuran man ko sa among unom mi kaigsuon. Gibutang ko dito sa kong inahan ang akong higdaanan dito sa daplin sa sira doon sa pirtahan. Dayon akong inahan dayon akong papa. Unya akong mga igsuon dito. Unya kadto kong inahan dili to makatulog og ngit-ngit. Mao nga magbuntag og siga. Kanang lampara nga suga, yang ibutang dito sa dingding na siya'y buntagan nga suga. Kanang panganod nga murag pingpong kadako nga purting pagkaputia kayo,
mukuha kada alas 12 sa gabi. Nga kanang mga tulog na sila tanan, akong papa naghagok na, akong inahan natulog na, mga igsuon na ko tanan, mga tulog na sila tanan. Anang alas 12 sa gabi makamata ko. Kay makita nako nga katong panganod nga lingin ka istanan, purting lingina. Mura ra gyud pingpong kadako. Magtuyok-tuyok mo na sa mong balay na tuyok-tuyok. Sa madugay na yung tuyok-tuyok ana mo duol matos pertahan mo duol nako. Ani magpuyo diri sa tubangan. Mao nga mubangon. Pagbangon ako ana mulingkod ko, galingkod, nga inambid akong tiila na, ina na. Lantaw-lantaw ko na natulog na, akong dakpon ana, dakpon. Pagdakop na ko, mudako siya, umayo, na mudako. Hangtod nga maghalog ko. Pag halog ako, nawala. Kada gabi gito, niundang to sa diha nga nag-edad na ko og 7 anyos. Imagine, pila ka tuig. Kay baliwala raman sa kong buot. Baliwala raman. Ako mga igsoon tanan, ituon ako. Ay nahipulong sila sa akong pagkabata nga magkamao kong Bible. Bata po kayo, kamao kong Bible. Bata po kayo tanan. Di ay, wa ko'y kalibutan nga ang ako na yung espiritu gipa-eskwela sa Ginoo dito sa spiritual division. Nisugod na ko og ipakita sa gaedad ko og 12 anyos. Pero wa man ko kasabot kay damguman. Mobiya na may daghan mangutamay ng damgo ilaganin pamayon si Iling Juway. Si Iling Juway gadamgo. Uy, pataka mo tamay. Ako di ko mutamay ni Iling Juway. Kay kung tinuod ang iyang mga statement, kung tinuod ang iyang pagtub-an sa kalibutan, kamo nga nagtamay, impirno mo padulong. Kay kanang pagtamay nato sa tinuod nga sinugo, mahimo kanang dakong sala ninyo nga nagtamay. Munang ako di ko tigtamay, wali ko bahala na ng Ginoo. Ug tinuod to, bahala ng Ginoo. Dili ko tinuod, bahala na ng Ginoo. Di ko tigtamay. Kay na simba nga akong kawalingon karon. Nga ako gitabangan og daog-daog, tamay, bugal-bugal. Kuya, may unta o kanang gapadanggo na ako og makita ninyo, musulti ninyo, di man pod. Di, kuto bragid ko sa makaulawan. Maragi na yung taon, maulawan ako. Pero usaon taman. Nga, maman din ni role na sa sinugo din sa kalibutan. Munang wa ko kahibalo nga nag-eskwela ko sa spiritual division. Ni anang 1994, nipakita na kong Ginoo aktual diha sa Oroqueta City. Wa ko kahibalo Ginoo to. Kay may magdakakita ta Ginoo, sukat-sukat. Wala man. Diha na siya niingon nga ako ang Ginoo, na anak ko ang kinabuhi sa tanang mga tao, bisan pang kinabuhi sa mananap. Naa sa kong kamot. Ningon ko nga, dili ko mutuo nga Ginoo ka. Satanas ka. Dili ko mutuo nga Ginoo ka. Satanas ka. Sa dili ko satanas. Aron mutuo ka nga ako ang Ginoo. Ugma. Sa alauna sa hapon, mamatay ang imong anak. Paglingin ako akong anak, gasuka. Dito sa sulod sa lungon. Ningon ang Ginoo, ikaw ang anak. Pero dili lang ikaw, imo lang anak. Namo na. Mao nga, kuan man Huwebes man bulan sa, basta 1994, Huwebes Santo na sa Katoliko. Tanawan ninyo kung saan adlaw atong 1994. 'Unsang adlaw, unsang pitsaha, 1994. 'Unsang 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 pitsaha,
Unsang pitsa atong Huwebes Santo 1994. Anang kadlawon ana. Diha ko gipadamgos Ginoo. Mao nga pag mata nako pagkabuntag, wala lang nako to panumbalinga. Pagkabuntag, Birnis. Birnis na ha, Birnis. Aw dili Birnis, Huwebes. Dili Birnis, Huwebes to. Kay Huwebes man sa gabi nang kadlawon. Di anang alauna, Huwebes siya sa hapon. Namatay itong bataa nga wala gani hilante, wala ubha. Bisa na lang ukas Nidungan pa na kung kaon anang buntag. 4 anyos ang bata na lalaki. Bugtong anak nako. Nisamot kog sukol, nisamot kog di mo to Ginoo. Wadi ko to Ginoo. Napaday Ginoo nga patyo ng bata. Si sos, ug napay magpakita nako tigbason gid nako atong panahon na. Kalin sa amin tigbason ni mga damguman. Pag matawa ko di nakita. Di wa ko mo kutob ra ko sa bagulbol. Pagka Birnis ilubong, Birnis Santo to nila. Ilubong akong anak, kanya akong asawa kay Kristohanon man. Kanang relihiyon nga Kristohanon, kanang O Lord Jesus, Amen. Mo man ay relihiyon nila. Kanang O Lord Jesus, Amen. O Lord Jesus, Amen. Amo na relihiyon sa masawa. Midangok ko dito nila sa ilang mga ansyano. Kaya di man na pastor tawag nila, ansyano man. Mingon ra pud nga, moto tagdamgo nga bunga ra sa tulugon. Mao nga ni pagka Sabado, pagka Domingo, ipahawa ko sa kita. Ni adto dayon ko sa Dumingag. Pag-abot na ko sa Dumingag, ang kaguol sa kasing-kasing, gabalon yun. Gabalon. Purtig yung pagkaguula. Nipakita na po na ko ng Ginoo dito. Nisulod na ko sa kwarto. Siya, uli sa orkita. Muuli ka sa orkita. Ako, diling ta kumuto og damgo. Pero, lahat kong tuo ato kay natugkan kong hadlok. Mao nga, niuli ko orkita. Pagkabuntag, akong gibaligya akong mga kalsonis para lang na ko ipamasahi padulong sa Orquita City. Pagbalik na ko Orquita City, ni uban ko anang mga sugal, hanta, pare, pero malingaw kong utok. Nibalik na pong Ginoo nako, ningon po siya nga, imong asawa, muburos, inig, panganak, nidad og 3 ka bulan mamatay. Natuman magina. Pagkatuman ana, asawala pa na akong asawa nagbuntis. Gatrabaho ko sa karsada, kanang murag libur, kanang magsaminto anang karsada diha ko gatrabaho. Moto nga ako tong una may lagi matino ra kung damgo nga mamatay ni bata 3 ka bulan. 3 days before mag 3 months ang bata giubo das duyan. Among gidala sa provincial hospital kay nitagam ko adtong unang anak nako nga wala madala sa ospital kay wala man to gadaot. Gidala ng ospital sa provincial hospital sa Orquita. Apan, insakto nga ikatulo ka bulan ang bata namatay. Duha ang namatay na akong anak sa usa ka tuig. Tungod kay wala na ko ni dawata. Dili ko dawat kay bata pa ko kaistanan anong panahon na. 20 pa lang kong edad. Muna ako na una, nganong
umay suguon nga kung ako'y grado, pobre pa ko kayo, ay manliburay ako. Anong ako man? Ano may daghang mga tao? Di ay lisod ning Ginoo ug mo'y mopili sa tao. Ay kita nga pilion dili ta kabalibad. Ang answer ana uura. Ningon ang Ginoo, muuli ka adto ka sa dapitan. Ning ani ko sa dapitan, mo to nagkita ni mahal nga Haring Pilimon riyang bonansa. Dito ko niya gasunod-sunod na pagkamatay niya sa 2018, niuli ko dito sa Samal. Kay dito man ko sa Samal niya giasay. Nya ako tong una magkinabuhi na lang ko nga kaning usa ka ordinaryong tao, dili na ko anang Bible, dili na ko ana. Ito nga, giuna-una na ko nga magtukod kong negosyo. Ni anang pagkagabi, gisultihan ko sa Dios. Gipakita ko sa Ginoo nga si Abraham namatay dito sa punuan sa kahoy. Ang iyahang lawas ani kaning katunga sa iyang lawas gikaon sa kalayo. Kaning tiil ani nahimo ng abo. Kani abo na ni tanan sa iya bukog nahimo ng uling. Unya gatikungkong man si Abraham kay ngan ana gaon lang siya tuong kamo. Kaning iyang dughan ani gasiga ni gaulbo ng kalayo dili. Ang wala kan sa kalayo ni Abraham ang iyang likod ug ang duha ka kamot ang ulo naong mo na lay wala kan habalo man ko ani nga nay magbugal-bugal ani. Pero bugal-bugal lang mo mintras buhi pa mo. Ayuha gyud ninyo pagbugal-bugal mintras buhi pa mo. Kay kunya kung patay na mo, di naman mo kabugal-bugal nako. May na nga samtang buhi pa mo karon, himuan ninyo ang pagbugal-bugal tanan. Tanan gyud. Punagin ninyo ang inyong pagbugal-bugal, hutag yun, ihurot yun ninyo. Kutob sa huna-huna ninyo nga inyong ibugal-bugal na po, buhatan na ninyo, mintras nga buhi pa mo. Kay unya, kung patay na mo, di naman mo kabugal-bugal na po. De, karon pa lang, mintras buhi pa mo, hala, pagbugal-bugal mo sa kong istorya, ay mo pamati. Pagbugal-bugal mo. Ay ako, nag-istorya ko ani, paras na ni mati. Wala ko mag-istorya para ninyong dili manimati. Dili, wala ko mag-istorya ani. Kay istorya ko ani, gashare ko ani, sa tinuod sa akong kinabuhi, para sa mga tao nga nanimati nako. Pero kamong nagbugal-bugal nako, tarungan niyo bugal-bugal, ihurot yun. Ayaw ninyo binli ang inyong kasing-kasing. Kinahanglan nga punon yun to ninyo, punag yun. Kay buhi ko man mo. Kay upatay na mo, di naman mo kabugal-bugal. Mao nga, si Abraham, gaon lang sa iyang tuong kamot. Ani, wala na ning katunga diri, uling na, o kaning nahimong abo ang unod. Nisinggit ko sa kusog kayong pagsinggit. Pagsinggit na ko ana, sa una na kong singgit, napalong ang kalayo diya sa lawas ng Abraham. Nisinggit ko sa ikaduha, maura gihapon. Kung unsa ka kusgan niya kong singgit, maura sa ikaduha. Sa ikaduha na kong singgit. Sa unang singgit na ko, napalong ang kalayo ni Abraham dito siyang lawas. Unya katong yang unod nga nahimo ng uling, katong yang unod nga nahimo ng abo, ug ang mga bukog niya nga nahimong uling ni purmag balik to ni sumpay ni Abraham. Napurmang tao si Abraham ani, pero patay gihapon, patay. Nisinggit ko sa ikaduha. Pag singgit na ko sa ikaduha kay nibukang ng mata ni Abraham. Pero luya kayo, kurting luya.
Misinggit na po ko sa ikatulo na kong singgit. Pag singgit na ko sa ikatulo, nibangon si Abraham. Pagbangon ni Abraham, gahalog ng luha. Purting halog na mo. Sus kung inalugay na mo luha. Nabati na ko ang kalipay ni Abraham. Nga, ang iyang kalipay na ko kay ako kuno gimilagruhan nga mabuhi siya. Unya ako po nalipay po kayo. Kay gimilagruhan ko nga mabuhi siya nako. Pareha ni ang kalipay. Pagmata nako, damgo man nahiro. Kay nag-ukar man ni Abraham anak, kay si Abraham diri sa akong tuo nga baga. Ako po sa tuo nga baga niya kay gatubang man minduha. Pag-ukang na mo, anak, pag-ukang na mo anak, kay gaukang man ni, pag-ukang na ko anak kay nausab man lang ni Abraham. Kana man Ginoo, kana man creator nga Dios. Naibulong man ko kay creator man. Diyos naman ang akong gihalog. Naunta si Abraham ito. Mao nga, napalong akong una-una sa negosyo. Nibalik ko hapa sa Bible. Moto nga, pagbasa na kong Bible, mga pila ka gabi, nakita dayon ako nga ako dito ko sa bato, nga dako kayong bato. Pag doon ako sa bato, kanang bato murag tubig. Nasulod ko sa bato ana. Kanira akong dughan ani. Ora kong gipigit ana sa bato. Ang bato niyo magtubig, nasulod ko. Pag sulod nako, nakita nako ang mga estudyante. Parting pagkadaghan ng estudyante. Unya dito sa Atbang, doon ay maestro dito, pero wala ko mulantaw sa maestro. Dito ko nilantaw sa tanang estudyante. Kay ako, katapusan ko sa tanang estudyante diri. Kay dingding naman, diri, dingding naman sa akong luyo. Ang uban diri mga estudyante, kay diri mo kuswalaon ng galantaw padulos to. Wala na minaw dito sa lecture sa maestro. Wala na minaw na nagbuhat sila ilang kaugalingong mga idea. Ilang kaugalingong mga paagi. Nan kay, ang role dito ko kahibalo nga, eskwelahan da ito. Mo patoy pagkahibalo na ako nga ga-eskwela da ito sa spiritual division. Sukad-sukad sa pagkahimugso aning kalibutan. Mo patoy pagkahibalo na ako, 2019 lang ko nahibalo. Nga ga-eskwela da ito sa spiritual division. Munang, dito, dili ka makadungog sa tingog sa inyong maestro kung dili ka mulantaw siyang baba. Munang paglantaw na ko nila, wala ko nadunggang tingog. Diri, akong dalunggan muragi sampungan. Pag tanaw na ko diri, nilini ko miss, wala na ko, diri man tong founder nga si Mahal Hari nga namatay. Ang iyang mata, tuyot kay gatanaw dito. Di akong isundan, pagsunod na ko anong tanaw kay ang Ginoo man. Katumang kahalog na ko, mo'y dito mo may galicture dito sa Pangpang, dito man sa Pangpang. Gatubang na mo diri, ang iyang topic, pagpanggula sa Ehipto. Kay kamo God, kamo, kung tinuod mo nga nakasabot sa buhat sa Ginoo, mahibalo unta mo nga kanang istorya sa Dios nanukad pagwa na sa Ehipto didto ni nagsugod. Didto kanang gobyerno sa Dios nga gipadumalag mga pare. Di man mo kasabot ani kay ang inyong gitun-an mga ebanghelyo raman. Di man cover to cover ani, di man cover to cover. Mo nang wa ko kasabot anang istorya. Mo ako gani natingala ko nga ang topic sa Ginoo pagpangkuha man sa Ehipto. Pagtanaw na ko siyang baba diri. Dito pa nabre akong dalunggan. Diri. Dito pa ko kadungog. Pagtanaw na ko sa iyang baba. Muna nga, nagsutana man ang Ginoo bigatas. Bigatas man ang sutanas Ginoo. Muna, di mo mag-ingon nga, nagsuon-suon ko. Wala oy. Kung ang Ginoo dito, gabarong, magbarong ko. Kung ang Ginoo dito, kasali nagsako, magsali na akong sako.
Pero kaya ang Ginoo dito kay gasuta naman. O digatas. Ni, taas man dili. Digatas man. Mao nga. Ano ako gihimo? Dili kay na ako'y gikopya-kopyahan. Mao to nga. Dito ko kahibalo nga ako di ay nag-eskwela ko sa spiritual division. Di hait ug may akong utok nga pagkahalit kayo. Hangtod nga ang kalendar sa Ginoo nabalik na ko. Kay kaninding harian sa Dios naay kalendar na. Dili kay wala. Kanang harian sa Dios nga mao kanang kingdom of praise. Naay kalendar kay naa may kalendar ang Dios diri nga dili matres ni bisan kinsang pundok sa kalibutan. Dili ka tres kay giputol man. Giputol man ni sa Ginoo walay tamos. Dili ka kita diri. Pulo ra ka kalendar ning gibutang sa Ginoo diri. Kay dito mas Babylonia ni, nya kay kanang Babylonia Eden man na. Di mo tuo ko dito sa Babylonia, kay Eden man to. Mo man to ang originality nga lugar sa Ginoo. Dahil dito din matao si Abraham sa Ur sa Mesopotamia. Dayon gipapahawa siya sa Dios dito, gibalhin siya sa Kanaan. Pero sa wala pa balhina sila sa Kanaan, doon na nay kalendar ang Ginoo. Kay unsaon pag-isip sa mga edad ni Noe kung wala maghihap ang Ginoo og mga tuig. Dili unta mingon ang Dios nga sa nagpanuigon si Adan og usa ka gatos ug katluan ka tuig nanganak ni Seth. Asa man siya nang istoryaha, walay kalendar nga gihap ana. Makaihap day ka aning kalibutan ug walay kalendar ka nga gibasihan sa mong pag-ihap. Hala ko no, kuha ko na yung kalendar niyo tanan. Mahibalo ba mo kung sa'y Disyembre? Mahibalo ba mo kung sa'y bagong tuig? Kung wala na inyong kalendar. Mao nga, unang gihatag sa Ginoo nako, kalendar. Nganong kalendar? Kay naa diha ang tanang pitsa kadtong kalihukan sa Ginoo nga dipitsa determinado anang pitsa natos kalendar sa Dios nakasulat. Wala aning kang Gregorio nga kalendar. Mao nga kita o ang tanang mga tao makabalik lang sa Dios kung mabalik nimo tong kalendar kay tuwa man dito ang mga pitsa nga sa pagpakasala na sa mga Israelitas gibiyaan na to katong kalendara katong tulunganuna anang pitsaha anang adlawa nabiyaan man to kay nabihag sila sa Babylon. Pagkabihag nila sa Babylonia pagka 457 nanguli sila gipauli sila ni Artajerjes sumala sa pagbuot ni Ciro pero ang Jerusalem under sa Medo Persia. Pag-abot sa tuig 331 BC mihari ang Greece. Under gyapon ang Israel sa Gresya. Siya ro di mo kasabot og tinuod lang mo nga nangita og unsaon pagsabot. Paghari sa Roma niadtong tuig 168 BC under ang Israel sa Roma. Pag-abot niya ng panahon sa negative 4 na tao si Jesucristo pagka 26 nagsangyaw si Jesucristo. Pag-abot sa 33 AD bulan sa Abib pitsa 12 sa bulan sa Abib pitsa aw tuig 33 AD nisulti si Jesus duha na lang kato adlaw. Mabasa ninyo na sa Matthew 26:1 ngadto sa 3 isa duha na lang ka adlaw moabot na ang pista sa ang Pasko sa mga Hudyo. Tinapay nga walay lebadura, walay ipapatubo. Kay pitsa 14 man na sa hapon
ipaihaw tong karnero kay katong pagpanggula nila sa Ehipto, dunay tulumanon ang mga Israelitas dito nga gihimo sa Dios nga 7 ka adlaw nga pista sa tinapay nga walay libadura. Nahimo tong tradisyon hangtod ni Hesus. Kanang mga karnero ana nga ilang giihaw, ang dugo ana mo itabon sa sala sa mga Hudyo. Apan dili na mapasaylo sa Ginoo, pinaagis dugo sa karnero unang si Hesus ang gipuli. Kung kamao mo tres ana, kamao mo aning kalibutan. Kung di gani mo kamao mo tres, di gin mo kamao aning kalibutan. Munang di ko mahadlok musulti. Di ko mahadlok musulti nga kanang kaalam nga inyong nabatunan dili makaluwas ninyo. Di ko mahadlok musulti nga kanang kaalaman ninyo dili makadupa ninyo. Dili makatabon sa inyong sala. Nay tinuod ana. Ayong gabi ini ay sa tong igsuon, Kardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland. Sa iyang asawa may gabi usab. Sa mga Rizani pamilya diha sa Bohol may gabi kaniyong tanan. Kay Bishop Arturo Amaba sa Antique, sa Semirara Antique. Sa iyang asawa, sa iyang mga anak, sa tanan nato nga mga viewers diri sa Facebook, mayong gabi kaninyong tanan. Tibuok kalibutan, maayong gabi kanatong tanan. Muna mga igsuon ang akong testimony nga pwede tuuhan, pwede yamiran. O magikoy mahimo inyo ng yamiran, sa may mahimo na ko anak. Pero hinamdumi baya nga kanang inyong pagpangyamid, unya kung tinuod ni akong istorya, mahimo ning dakong sala ninyo o musangko sa kamatayon ang inyong kinabuhi. Ewa mo ko na maka, nintag bakak na. Iman. Tinuod magyod nga nakita nako si Abraham nga nabuhi nako, napanhaw nako si Abraham. Unya kaning kalibutan gipakita ko sa Ginoo nga nasunog sa kalayo. Sus ko kaulbo sa kalayo. Pagsinggit nako ang kalayo na palong. Gipadamgo ko sa Ginoo nga kaning kalibutan namatay ang kalibutan. Pagsinggit nako miginhawa ang kalibutan. Mao nga akong ipangita ang akong mga kauban nga kadtong mga tao nga tinuod nga mahadlok sa Ginoo. Kay aron nga tabangan nato kaning gobyerno sa Dios nga manukad dinhi sa dapitan Israel City. Akong nihatag ninyo mga igsuon, dali kay wa naman day tayo oras, no? Di man ni mahuman mo kuan 10 minutos. Taas man dito kong istorya. Kana kung gisulti ninyo mga igsuon, piranggot lang kayo na. Kung akong isulti ninyo kaning mga damgo nga ang Diyos nakigsulti nako, dili tingali mahumanig sulat o usa ka bulan. Na nga ang ako ani nga mutuo mo dili itong ganahan magbugal-bugal mo kung na gyud hutda gid ninyo ano masuko mo kung ano magbugal-bugal lang kay unya kung patay na mo di na mo kabugal-bugal mintras nga buhi pa mo bugal-bugal lang mo. Ngayon suon, akong ihatag ninyo, gamay kayong tema, akong ipamatuon ninyo nga kaning Bible, algebra, kunya, positive o negative. Even, nga wala ni magsulat, wala ni magsulti nga positive, negative, pero sumala sa akong ipangutana nga, kanibang kalibutan, dili wala may positive o negative ani.
Naa, testigo na to kaning kurinti. Kung dili ni positive negative, wala gining kurinti na to. Liti man na, liti. Sa ato pa, kay na may positive negative na kurinti, wala man na sa Bible. Dili na tinuod. Baka kay ng mga study sa science nga kanang kurinti nga atong gihimo positive o negative na. Kaya wa man sulat sa Bible. Dili na mao. Karon atong pamatud-an nga ang Bible is algebra. Atong basahon ang Daniel. Ato bitong gigamit nato nga 2,520 katuig. Nana. Diyon sa ni pag-istorya sa Bible. Gisulti ni sa Bible nga usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. No? Kaya ingon man ang Diyos diri atong basahon. Ang atong Bible mga igsoon na King James o Greek Bible. Greek Bible nga karaan kayo ancient manuscript o ancient Greek manuscript. Na gamay ra mo ko kay grado pero makabasa ko Greek. Pero hinay tao kayo kung pagbasa sa Greek. Kay di man ako kabisado ang alphabet sa Greek. Unang hinay kayo, anak, kayo masayop ko. Bahalag hinay kay kumubasa. At least dili sayop ang akong pagbasa. Unya makabasa. Kaysa manaway ta nga hinay kay kumubasa, lugsan na ko kabasa, unya ang nanaway, di po kabasa. Kisa kay mas makauulaw na. No? Manaway mo nga ako, hinay kay mo basa, halos di ka basa sa Greek, kamong nanaway, makabasa ka mo Greek. Pasig, dili po. May tag malabuan po ninyo diha. Atong basahon, ang kasulatan. Suso, anak ko mahatag ngano nga doon natay lakaw karong itanim tin. Nga unta, ako nang pahibalo ninyo, galingan naman tayo oras. Kanini sa Daniel, sukod ni sa panahon nga panghitabo, darao, ug ang usa mingon sa tao nga nasuluban sa lino ngadto sa ibabaw sa katubigan sa suba. Unsa ang kadugayon? Ani pangutana. Unsa ang kadugayon? Unti sukod. Unsa ang kadugayon? No? Ito pa sukod ba? Ano sa anak mahitabo? Nainana na. Pero kani, wala may nagtudlo ani. Nung dili sila ka, Chris, ani, kay lisod kayo ni, perting lisura ng gingarian sa Diyos. Unsa ang kadugayon? Itong basahon. Unsa ang kadugayon? Hangtod sa katapusan ni ining mga katingalahan. Sa ito pa katong mga katingalahan. Ang gani katingalahan, lain mga katingalahan yung lakay. Kana man ang katingalahan diha. Di man ako silang hibaluan nga, may ganit na katingalahan, kaalam. Kaya ang tinuod na katingalahan, kaning kaalam. Nga kamo natingala, natingala, biya mo, biya nang mangutana mo ka sa mabasa sa Biblia. Dahil mo lang tingala, wala sila kasabot ang tingala. Tingala, mabutan ni tawanan nga magsige, magtudlo, dari algebra. Ape pa niya algebra. Diya, atong paybaluon. Nga wala pa yung algebra ng kalibutan, wala ka na pag-iskoila mo, nga wala yung algebra dito. Naman yung algebra ng mag-iskoila ka. Karon kayo, wa man magtudlo ng Bible o algebra, wa man magsulti o na algebra dito, letra po letra. Asa man naigikan ng algebra, ang satanas na?
Hintubo lang nakalitara, dili sa Dios na. Tanang kaalam mga zebra, sa Dios na, bisan pag wala sa Bible, pero sa Dios na. Kay mao kanay, musulbat aning tinago diri. Kay kaning Bible, solving problem. Solving problem ning Bible. Muna, yun sa ni pag-istorya. Narao, o nadumugko ang tao nga nasuluban sa lido nga dito sa ibabaw sa katubigan sa suba, sa diha nga gibayaw niya ang iyang kamot nga tuo, ang iyang kamot nga wala paingon sa langit, ug nanumpa tungod kaniya nga nagapuyo sa walay katapusan, nga kini mahitabo sa usa ka panahon, sa mga panahon ug tunga baynoon sa panahon, sa diha nga natibawas niya ang pagbungkag sa kagahom sa balaan nga katawhan, sa may balaan nga katawhan, kadtong mga Hudyo, kadtong Jerusalem utoy mabungkag sto pa, kuhaon mahanaw na ba mahanaw. Munang diri sa anader, buluhaton ang Ginoo dito sumpay. Kadtong sumpay ato mo toy gitagan-an ani. Ug asa mahitabo na, kanus ana mahitabo. Kay bungkagon man ng balaang katawhan sa Ginoo. Nabadayling balaang katawhan sa una, gawas ato nang buwa sa Ehipto. Nga ang balaang katawhan katuramang nang buwa sa Ehipto, atong panahon na. Unya gibalhin man to ni Hesus. Kay wa naman to nabuhat dito. Kaning kabalauran ng masugo, wa naman nila nabuhat. Mao nga nabalhin. Munang doon na dahil tagal kung kanusa. Yan na. Sa diha nga matibawas niya ang pagbungkag sa kagahom sa balaan nga katawhan, kining tanan nga mga butang mamahimpit, which is mahimong tinuod. No? Kaning tanang mga butang na mahimpit sa to pa, mahimo ng tinuod. Matuman na to. Muguwa na to nga may katumanan. Nakaron. Kung diha na takuto, hangkod ko no sa usa ka panahon, mga panahon, ug tunga sa panahon. Unya, ang diri na takuto, di ka kasulbat. Mga solving problem ng Bible. Diri aning puntuha, wala mo nagtuon ani, asa kinsa pa maestro ninyo ani? No? Asa man ang maestro ninyo ani? Nga Ginoo may maestro na to. Karon, unsa may sulbad ani? Pangitaw na tong gibinamber. Tanawa na to ng gibinamber. Ug asa gihatag ng gibinamber adas pinadayag. Naa sa babae nga nagbistig adlaw. Kanang babae nga nagbistig adlaw ana Pilipinas. Sa to pa ang mahimong magtutudlo na to, unsa man dayon? Unsa man? Mahimong Pilipino na dayon. Ang mahimong na to magtutudlo, dili na Hudyo. Kay ang gihatagan sa given number, ang babae mang nagbistig adlaw. Nya kanang gihatagan na sa given number, mo nakasulbad ani. Kaya di man ni masulbat o walay given number. Magpabilin man ni nga anon number. Pagka sayon kayo, perting sayo na. Basta kay maminaw lang. Kanang pagpaminaw nga, doon na ba'y tuyo? Nga musukit-sukit, mutuki. Dili itong maminaw nga ang tuyo, pagbugal-bugal. Pagsukog sa kaalam, pagtamay, pagyatak, pagpangdaot, wa may mahimo nga makutlo nga maayo sa akong gitudlo ninyo. Basahon na to ha. Pinadayag 12:14. Ara. Giripik ni balik, Daniel magkagabasa ganiha, ari na putas pinadayag. Apan gihatag ngadto sa babae ang duha ka mga pako sa dakong agila, aron siya makalupad sa pagkalagiw gikan sa serpente ngadto sa kamingawan sa dapit, diin siya pagatilugan sulod sa usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa panahon. Anda di pag-repeat no? Mabasa to ganiha primero sa Daniel 12 size o city. Pag utro na itong basa, pinadayag.
lang gihapon. 14. Girepit ni istorya ha. Usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Nga dili man yung number, atong pagitaon ang gibinambir ana. Sa size. 12 size ha, 12 size na. Ari na ta sa pinadaya 12 size. Ug ang babae gyapon kaning bayhana kung imong basahon sa uno, babae ni nga nag-istig adlaw. Indirect lagi Pilipinas ka. Ako naman ang kuan ninyo, gihusay, or di lang mo mutuo. Kaya ang babae ninyo nag-istig adlaw lahi kanang literal nga babae. Sa tupad literal nga adlaw to niyang gibiste, kay literal man nga babae. Hindi man na maliteral ng adlaw. Literal ni mong babae, mong si Maria, ating pagungang Maria. Kano sa kung nagbistihan si Maria, ang gusto nila si Maria pabistihog adlaw. Nya magpapurong-purungan og bituon do si kabuok. Luoy. Tarao. Ug ang babae mikalagiw ngadto sa kamingawan, diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios. Diin pagatinugan siya sulod sa usa ka libo, dara equals usa ka libo, duha ka gatos o kanuman kaadlaw. Linggo ang gibinamber. Asa gihatag ang gibinamber sa babae. Kinsa nga babae nagpistig adlaw. Kanang bisti ani flag. Kaya ang tanang naso sa tibuok kalibutan do na gibisti. Di mo kakitag nasod nga walay bisti. Ang bisti sa nasod mo ang iyang flag. Pangita din mong nasod nga nagbisti, nagflag og adlaw. Di ba, Pilipinas ra yun. Doon namin ingon na nga, hihihi, Pilipinas ra kuno nagbisti adlaw. Asa man mong imong nasod nga nagbisti adlaw, gawa sa Pilipinas. Asa man? Nga kanang Japan, bulan man na. Kanang China, bituon man na bulan nga napikas. Kanang kung Amerika, bituon ko na tanan. Biasa man ang inyong adlaw. Walay lain nga nagbistig adlaw ang Pilipinas ra. Predikid mo mutuo kay lahi ninyong nauna. Bugal-bugal hinoon, maayo mo. Pero utok na, zero na mo. Anong gipinamber, no? Usa ka libo, duha ka gatos kanuman kadlaw. Karon unsa may sulbad ani? Let's go to the algebra. Ato na punta sa algebra, algebra naman yo. Di ato ninda doon sa algebra kay algebra naman ha. Ya unsa may rule sa algebra? Kanini aron makita nimong given number, makita nimo ang katumbas ani. Imo ninda doon sa let x equals the number. Kanini ang usa ka panahon gamon nimo ning x. Unya kaning mga panahon gamon nimo nga 2x. Kanini ang 1/2 usa ka tunga sa panahon gamon nimo nga 1/2 x. Niya dayon ang husay ara diri. Tanawa daw naigo ba ni? X plus 2x plus 1/2 x equals given number 1,260. Kuha naman tayo oras. No, lapas na kita. Let x equals the number. Nana, taga pong toko. X plus 2x plus 1/2x equals given number 1,260. Muna'y pagsulbad ani. Muna'y pagsulbad aning Bible. Pag nakasulbad mo ani, you can solve another parable. Pero di mo kasulbad aning pinaka-simple, unsa nakatong lisod? Nga pinaka-simple ni sa Bible.
Munang x plus 2x, maka-add pa man ani, ini ka nga, imo na po ning i-add. X plus 2x equals 3x plus 1 half x equals, mura na po ang answer, 1,260. Karon kanin niya whole number, fraction number. Dili na ka pwede maka-plus, maka-add ani kay wala may rule, wa may balaod. Whole number, fractional number. Mao nga mahimo dayon ni siya nga usa ka termino o kanipod usa ka termino. Unya ang rule ani dayon, multiply both terms by the least common denominator, and the least common denominator is 2. Mao na siya. Mao nang 2 man ang common denominator, imo ni multiply 2 open quantity 3x plus 1 half x plus quantity equals 2 open quantity 1,260 plus quantity. Muna way grado. Kamu graduhan, ako ay grado. Pero di ko ka mauani. Tulong laway ninyo. No? Sa tulong laway ninyo, pinagis Bible. Di, kung sa may baton, ang usay ron, multiply both terms. Maka-multiply na ka. I-multiply na to, pareho silang duha ka termino. 2 times 3x equals 6x plus 2 times 1 equals 2. Divided by 2 equals 1. Plus 2 times 1,260. 2 times 0, pila? 0. 2 times 6, 12. Kiri 1. 2 times 2, plus 1, 5. 2 times 1 equals, di resulta. O niya, maka-add naman ka ani. 6x plus x, pila? 7x. The same ang answer. 2,520. Imo po uling 7, kaya mo hang divisor, mo nang x equals 2,520 over 7. Mao na nga imo na kunin i-checking kung tinuod ani para makita nimo ning value o pilay value ani. Kaya pa nakita nimo value ani. Unsaon pag-checking? 2,520 divided by 7. Ay 7x man over 7 man. 25 divided by 7 equals 3. 3 times 7, 21. 5 minus 1, 4. Bring down 2. 42 divided by 7 equals 6. 6 times 7, 42. 0. Bring down 0. Ang roll, basta duhaning 0 kung sa'yo laot. 0. 0. So, x equals 360. Now, let's go to another checking. X, usa ka panahon equals x. X equals 360. 2x. 2 mga panahon equals 2x. 2x. Kaduhaon ni mo ni. Equals. Kay duhaon man ni mo ni. Times 2 man ni mo. Equals 720. Tama ba? 1 half x. Katunga. 1 half x. Sa value sa x. Katunga equals
No. Usa ka panahon equals 1/2 x. Katunga sa 360. Kaya ang x, 360, katunga, 1/2 x 180. equals 180. Atong total, 0. Kani? Pila? 16. Kiri 1. Pila? 12. 12. So, ang usa ka panahon, mga panahon mo tunga sa usa ka panahon, dunay 1,260 plus give me number. Pila? 0, 12, 5, 2. Correct, oh? Mao nga kanang tinudlong panahon sa Ginoo 2,520. Kung imo dayong isubtract ani ang pagwa ni Nabucodonosor sa inyong eraser. Kung inyo dayong isubtract ani ang pagwa ni Nabucodonosor, dili yun masayop. Dili ta makaingon nga haka-haka, tumo-tumo, self-opinion, private opinion, kay dili man mo bata nga di mo wa mo kahibalo og tinuod og dili ang nahitabo. Tanawa, 606 BC. History. Mo ni pagwa sa langgam mananagit nga mao ang Babylonia, si Nabucodonosor. Isubtract ang namao kaniadto mamao ugma Ecclesiastes 1:9. Di ba? Na Bible. Nagi Bible ta. Dili kay puro laway. Ang namao kaniadto mamao ugma. Di man kakakita sa ugma, wala ni. Wala na. Di man kakakita sa panghitabo. Munang mubalik ka tinudlong panahon sa Ginoo para makakita ka sa panghitabo. Tanawa, kung sa mo repeat. Kay history repeats itself. Muna giingon nga ang mamao kaniadto mamao ugma. Subtract mo na by subtracting 2,520. Ala ko no, tanawa na ninyo di ba niya tinuod? 10 minus 6, pila man yan sila na? 4. Pila may bilin ani? 1. Bindaw man. Kani 15 minus 6, pila may bilin? 9. Pila may bilin na? 1. Di unsa man dali ugma ni? 1914. Nya, di na tinuod. Tapos tilang utukan ninyo, sayang kayo. Kung inyong usikan ang panahon, buhi pa mo. Pwede pa mong maluwas. Di na tinuod. Nga 1914, higuan ng langgam mananagit dire. Kutan na kunos manalo. Kutan na daw ninyo ng Iglesia ni Cristo. Kutan na daw ninyo ang tanang mga ministro ni Manalo. Kung si Felix Manalo, dili ba ang langgam mananagit? Di ba siya? Muangkon gina na siya. Nga naman, ay repetition of the history. Yaong nangyari ay siyang mangyayari. Yaong nagawa ay siyang magagawa. Walang bagong bagay sa lalim ng araw. Sa English, the thing that had been, it is that which shall be. And the thing is done is that which shall be done. And there is no new thing under the sun. Kuha si Felix Manalo, mao'y ibong mandalagin, Iglesia ni Manalo. Nabucodonosor. Munang maingon ko nga kanang kaalam ninyo, di na makadupa ninyo, di na makaluwas ninyo. O gani siguro sunod tuig, lamok ray mo patay ninyo. Dagan kayong salamat sa inyong pagpamati. Mayong gabi kaninyong tanan.